Patay, asa naman sila? Askindi, haha. Karahan ko mo eskwela ba kang na-inspire ko maligya askindi sa mga classmate. Haha. Asa naman ka ko mga classmate na? Isugo ba ako ni Sir Karon? Ini, bikir ni. Kay timing kayo, adyo ko'y balong karon ba? Askindi, 5 lang, toro 15. Askindi. Oh no! Kuhang, oy, namakam, ano? Awa, askindi, oh, nalapay na. Agay, biskot, mangkatsikoy, mamangga, mangka. Alangan, giniharo ko nang kita sa inyo, abe. Nga nung nga tali-tali, mangka. Unsa na, Jack? Kana, askindi, tulo 15. Run. Uy! Ako ang kiti! Uy! Ako ang kiti! Ikaw na yung tahong kau! Bayari natin yung bayari! Ano yan natin? Bayad ni, bayad! Sa malaoy! Utang! Tulukit sila! Ganun, pabayaran man yung mga hugaw naman. O, naagi, balas, ganyan. Kakaumbi akong balas. Nikosyo! Dili pwede lugi ako askindi! Namaligya makaghugaw. Tiyo, kalaod. Sa man yung askindi, chikoy? Murag panos naman eh! Panos, pero kusog kay kamukao, no? Ano, duwara ba ako nakaon? Okay na natin, lami mangyapon! Ano? Ambi, ayo! Ambi, Ting! Ambi ba? Ambi! Ako, malakawan mo! Nakakuha ko na! Yati ulitan ni mo, Tingoy! Yati, bawa! Ayaw, ilapay! Ayaw, ilapay! Ilapay na ako. Galas daw yung bata ka! Dalo kay ka ba? Hangol kay ka pagkaon! Ay! Yati, may mga classmate. Uy, wala na ako askindi. Luki na ni. Ching, lahi pa yato. Nga nang dali-dali makaganina. Alangan, ningo man si Sir, nga pangitaon ta mo. Ha? Nga nung ba, Ching? Mag-usaray ta karon. Ambot lang ganino, basta ningon si Sir, magtapok lang daw ta diri ah. Asa naman si Sir Sing? Ambot lang, sinilibang. Oh, lolo. Ay, tawa! Tara, Sir, ah! Si Sir, mano! Sir, Ay, usaba ba kay dili ta gusto maklase karon? Tanawa nakakita na ino. Sir, kami dali, Sir! Sir, kami dali, Sir! 1, 2, 3, ulala, tama. Sir! Ano, Sir? Sir! Sir, nana sila, Sir. Saan kita itong mga pangganito, Sir? Sige, sip-sip na nakakasir ba? Pasag di sir na siya mo istorya. Sir, ikaw na lang sa istorya na, Sir. Ito, sir, sa may buhaton to, sir. Ahon, wala, ahon. La, mo. Awa, ayaw lagi pa puot. Wala daw klase. Akong pangdungog, check. Buho na kaglubot. Sa? Ayaw, put. Ano mo? Taka naman mo, oy. Ang ingon ni Sir, wala tay klase karon, pero manghagbas ta diri ah. Kumbaga magbayanihan ba? Mo, mo. Buho di day kaglubot, check. Ati yung ka, sir ba? Uy, kamo ba? Ayun, inunahan niyo si Sir. Sir, i-chat na lang, Sir. Ay, ula mo ita. Sir, absent man daw to isa ka classmate, Sir. Kay absent magkod kay to. Bitaw, no? Asa kaya to si Mr. Lim ba? Absent na po siguro to. Nah, di gito masulod si Mr. Lim. Basta walay manok nga gibira. Lala, Kana mo na ganahan ako, mangawat. lawa. Pangalawat, manggod. Awa, wala mo kasimba-simba ba? Pataka naman mo, oy. Ang ingon ni Sir, ingon ani atong buhaton. Masama ko ato, sir. Ang uha, mo. Ingon ni Sir, manguha tag sagbot. Ahon, mo. Ako, rado. Ha? Ibutang ang sagbot sa champurado? Nindot pa na negosyo. Pataka naman mo, oy. Ang ingon ni Sir, og kinsa yun makakuha og daghang sagbot, siya ay mo'y dakog grado. Tama. Hard di ko mo translate, Sir, no? Plus points ko, ha? Aw na. Mali, ang mo. Mo. Uli ako. Ako. Sige, sir. Salamat, sir. Wala, kuha na ito. Ay, buhok ni Sir, Sir, ano kay mura og ka ng baki. Ayaw na, ang labot lang. Ano nga, sagbot? Dito ko. Ay, diri ako, area, ha? Diri ako, ha? Oh, sige, sila ka. Diri ako, ha? Asa naman kong agianan? Dito ko, dito ko. Kuha niya! Kuha ni! Ako mo ng mga classmate to.
yati gansi man kay kuan may kay daghan kay sagot ako ba ila gamay man kaayo. Diri ako ha. Dagang sagbot. Dagang points ani. Nag-usap na sila diha. Ala, kanina sagbot o pwede man ni mabaligya o. Hoy, kamo ba? Ano na mo dira? Tanan lawa ra ko diri o dagang sagbot. Diri yata kay para malimpyuhan ni. Okay. Tara ko. Bala. Mga maro jud kayo ba? Dili ta ba? Yet, tagaan ka Jis. Ikaw lang imong sagbot. Iskot ka grado ang giapas dili kwarta. Abibi, abibi. Ano? Dili ko bayad mo ni SPP kanina. Ako ni. Uy. Magusa man mo diri sa kasagbutan. Agpas. Agpas, imo ni sir. Mga pas, di ka magklase karon? Paminaw. Ayaw pa. Akay. Relax lang. Pamira sa bag. Wala na klase. Niyato si Sir Dre, wala day klase, mangibot na sagbot. Ang kinsay pinakadagang mukog sagbot, mo'y dagang points. Wala na klase di. Ay, mo nag-ingon sa kuha. Oh, wala ta klase pero mangibot ta sagbot. Mura kay punta na klase. Mau ba chika? Kasbet, katawanan kayo ba kayo? Si Sir Kay nagpagupit. Katawanan kayo kayong bukid, burog paki. Sige, pangibot na sa mga sagbot nila kay matos ako dito ah. Asa man ka? Sabay ko. Sabay ko. Asa mo ka? Ano mo sabay mga sa kutsing? Sabay lang ko. Amigo manta. Ayog sabay sa ko. Sige ka, bala ka mo gamay mong grado. Bala na ba sa ko manta? Ang buang kalakaw dito mo gamay mong grado ay naguban sa ko. Okay. Dito. Buang bata dito ko sa may bayabas. Kaya mangibot ta sagbot. Ikaw ta sapa kay kamay. Ano kay kam? Baala mo dira mangibot mo sagbot ako dire. Wa mo ko kakuwag manok, mangwa lang ko. Uy, ni hinog nga bayabas oh. Ay, murag langanin pa bay murag. Bapo tingali og ako nang paabuton matagak na. Para mahinog na jud sakto na jud nga pagkahinog. Dito oh. Patayo. Matagak ko dito ng bayabas. Gamay pa man din nga bayabas. Okay na kay moabot ang panahon mo dako na. Tugtugan na nako na diri ah. Ay, lugi! Sinapa ka diri? Ano naman ka diri, sir? Tika, may diri ka ni, may hadlok diri. Pa may subtitle ni. Kung mong good, sir, ka nang gikapoy mo ko, sir, mo nang nako diri, sir. Lilo. Kuhan ka nang, anak dia ka, sir, no nga, magtapok og ka ng mga sagbot. Ako tinapok, pati. Kadali lang, sir, kaya ako sa atuon, sir, kaya narato dito sa unahan, sir. Kadali lang kayo, sir, nga. Narato dito, sir. Sige, ako po timing nga po nabot. Ay, salamat, wala ko mga classmate. Ako itapok kanila mga sagbot. Para plus point ko ni sir. Yati. Sa man eh? Oh no! Naina ni oy. Tai man ni change lang ko kanina. Sure ka tayo ni Che. Simuta daw. Tai man ni. Taway. Tai lagi ni. Tai lagi ni ka tulad niya ako ani. Iwali tae. Di pa na pa katire. Oh, ako na tay. Nibalin ko dito kay puno nang wala dagon. Biskot man katsing. Imong gilibangan imong sagbot. Oh, para wala mo kuha sa akong sagbot. Humot. Dawat limpyo mo gud kagod. Wala na sa plastic ko. Tawaw. Yati ka. Utay, Jing. Oh,